Usa ka gamay nga reticulated python o sawa ang nakit-an sa mga nag-table tennis sud sa stage sa municipal covered court sa bungtod sa San Isidro, Northern Samar kagahapon. Gihinay-hinay og kuha ang sawa ug gipasud sa sako aron itugyan sa Municipal Environment and Natural Resources Conmenro, San Isidro. Anauna sa BFP San Isidro gipabutang ang sawa aron luwas nga ma-turn over kini. Samtang sa Samar usa ka dakong pawikan ang napalgang patay nga napadpad sa baybayon sa Barangay Bagakay, Catbalogan City. Nakit-an sa mga residente ang maong pawikan niadtong Lunes pasado alas 3 sa hapon. Gumikan sa Kabalaka nga basin ihawon ang pawikan, daling nagpakitabang ang mga residente sa mga sakop sa BFP ug Maritime Police aron masusi kini. Apan matud sa mga responding BFP ug Maritime Police, patay na ang maong pawikan sa wala pa kini napadpad sa kilid sa baybayon. Hinungdan nga gilubong dayon nila ang maong pawikan.